Dili siya unsa na diri manumboy na sama unsa na diri. Oh, mamuyboy, no. Ina tapat mamuyboy. No? So inana kamayo ang Ginoo. Hallelujah. So gitagaan ra ko igsuon og kanang usa ka minuto og usa ka oras una nga kay ingon sila mo tilaw damog dagat. Katorang mo tilaw kay sabot biya mo maligo ra. Yeah, I think tanan aware nga ang dagat parat. So bot pasabot tanan nakatilaw. Na. So kung atong basahon igsuon ang Korinto 15 ingon dira nga ang pinagud ka dako na tong kontra aning kalibutana dili atong asawa kung minyo namo, dili ang imong abana, dili ang imong anak, dili imong ginikanan, imong silingan or kinsa. Ang pinakadakong kontra nato aning kalibutana igsoon is ang kamatayon. Muragwa mo nalipay nga inyong kontra kamatayon. Kay kinsa man po'y malipay nga ang kamatayon mo abot magyuna. Bisan ang mga bayani kaniadto igsoon, nibiya sila. Ang katong niabot og 900 kapin igsoon, nibiya. Bisan ang mga heroes in the Bible, nibiya sila igsoon for this reason nga this world is not our home. Kaning kalibutana dili ni ang atong puloy-anan, dili ni ang atong nga balay igsoon muna nga ayaw kayo hutda imong kagool diri sa kalibutan. Ngano man pastor dito sa langit magkagool pa ba di ko? Sige, hutda ang imong kagool diri sa kalibutan. Kay dito wa nay kagool. Amen. So kung idaran na ta diri dito, si Danay, praise the Lord, na ay bag-ong itsura, bag-ong lawas igsoon. Ingon ang Korinto, tagaan tag bag-ong lawas nga di na matigulang, dili mga lagas ang atong ang ngipon, dili na ta kinahanglan nga magpasingot kay di na punta panington dito. Pastor, naikaon dito, nakadungog manggugwali baka dayeg sa Ginoo, dayeg kay dito sa Ginoo, puro pagdayeg. Ana laban tong kuan, di na lang kumuadto dito uy kay kapoy biya ning sigig dayeg ni. So lukso, sayaw, dagan, kutas biya pod. But you know, ang pasabot sa pagdayeg igsoon tanang butang atong pagabuhaton maghatag og mga pagdayeg sa Dios. Amen ba? Wala nga dito naapoy kasal. Kamong mga wa na kasal ayaw katong mga batanon ba? Katong mga grabe nang gyud kaayaw og gitingo ha. Ay pud ninyo na lang og dugaya kay maapsa na lang mos kabalaw og pagpakasala. Pero you know igsoon naapo dito bangkiti. Naapo dito kasal. Naapo dito pakpakanay, hataganay og mga reward. Naapo dito pagkumustahay and I hope and pray kitang tanan nga nei adire magkita ta dito igsoon. Bahalag di gud mo managad basta magkita ta dito igsoon. And one of my desire nga ang akong family maluwas kuya magkita mi dito. Bahalag unsay batasan aning kalibutana basta kay nig-abot dito manggod ang hingpit nga kabag-uhan. Amen ba? Diri igsoon bisag unsaon nato o kanibitang mga sundalo, mga pulis igsoon dili tanan no. Gilublob na sa tubig, gipainitan, di patulugon, patoy-uron, pasaluton, pakamangon, posilon pa na silang training. Pero naagi batasan igsoon nga tawhanon gyud. Kay ang pagkahingpit sa usa ka Kristohanon dito na gyud sa eternidad sa langit. Dito wa na may hinawayon. Praise God sa mga hinawayon diri sa church. Amen. Wa na yung mga libakiro, bagulbulan, wa na. Diri ko na, kanta, muna ikamaag kanta, bagulbol sa Lunes, Martes, Miyerkules, bagulbol sa Huwebes, init kayo, ulan, kapoy, sakit, baling bagulbulay. But praise God, ang mga bagulbulan, di na kayo bagulbulan. Amen? Sa una, dayag kayo bagulbulan. Pero karon sikreto na lang. Ay sama na kina si pastor. Walihan na po ka. Bisa pag di kadungog si pastor, ang Dios na kadungog mo ng sunod Domingo, masultian gihapon ta. Amen? Problema si pastor no yato sa ginlan no. Daan pag si pastor, sige ra gunig pamantay si pastor. Tinuod na ang pastor himantayon ginang pastor. Kay ngano man magbalantay man na. Kamo pag pastor mo kung magsimog pamantay.
Kay gihatag mo na sa Ginoo nga magbalantay, God mo na himantayo ng pastor. Iyang bantayan ang matag usa. Iyang sultian. Pero di gud mo pasulti, iyan na lang mong iampo. Kay di naman siya managkot. Ampo na lang. So in Corinthians chapter 15, niyon dia igsoon that in every aspect sa ato nga kinabuhi, family matters, affairs, igsoon, problem, financial, emotional, physical, ingon ang Corinthians chapter 15, thanks be to God that He give us victory in the name of Jesus Christ. Nga kaning tanan natong giatubang karon, gitagaan natag kadaugan diha sa Ginoo. Pastor, unsaon ko na ko ni pagdaog nga mura makog seeking pildi, pastor. Muna ingon sa Bible, ayaw surrender sa imong sitwasyon karon, ayaw surrender sa imong pagpangalagad, ayaw surrender sa imong nga problema, pero surrender sa Ginoo. Kay every time nga mo surrender ka sa Ginoo, ang Ginoo igsoon siya mo'y makigubat siya mo'y maghatag nimong kusog, maghatag og kahibalo igsoon, even in the midst of trial, in the midst of suffering, in the midst of loneliness igsoon, anaa ang Dios magatabang gyud siya, kay siya ang langitnon nga amahan nga dunay dakong pagpakabana sa iyahang mga katawhan sa kalibutan. And dili lang ka katawhan sa Dios, kundi anak ka sa Dios. Kabalo ba kang anak na ka sa Dios? 1 John 1:12, sa diha nga nakadungog ka nga si Jesus di ay ang mangluluwas niya, pinagis gugma sa Dios, iyang gihatag ang pinaka the best, the only son. Unya ningon dayon ang 1 John pagsulti igsoon nga John 1:12 pagsulti nga bisan kinsa nga mutuog mudawat kaniya muni nga ang kaluwasan dili ni pundok-pundok, kung moapil mo sa one way church, maluwas gyud mo, posible kay ang giwali kaluwasan man, pero ang church dili ni mao ang kaluwasan igsoon, ang relihiyon dili makaluwas. But bahalag mangugat ang uban, kami mo'y tinuod nga relihiyon, kami gauna, kami mo'y daghan, kami mo'y dako, kami mo'y nindot, but the question is, are you saved? May pangutana diha, nakasigurado ba kasi mong kaluwasan? Sigurado mi, ginarbo na kulam na, sigurado mi, kay naami sa tinuod nga church. The Bible said Jesus is the way, the truth, and the life, and no one cometh to the Father except through Him. The only truth igsoon nga gi-offer sa Bible is Lord Jesus Christ. And the moment that you receive Jesus Christ as your Lord and Savior, you become a child of God. You become a princess of God. You become igsoon a prince of God. You become, you are called, you are part into heavenly kingdom. You are part into heavenly places igsoon. Muna nga, ang uban, maingon na lang sila, inikaon lang ice cream, lamiya sa ice cream, I taste like heaven. But for us, we are bound to heaven. Amen? Mayon dayon, attention to all passengers. The One Way Disciple Church. We are close to heaven. Nagkaduol na ta. Amen? Unsay ti mailan, pastor, nga nagkaduol na ta? Kaya ang atong mga anak, palasukol na kaayo. Praise God, nagkaduol ta sa langit. Unsa pa ilain, pastor? Kay murag, sige na tagkagool. Oh, praise God. Padaw na ta sa langit. Ingon ang Bible pagsulti, ang imong kagool. Kinsang kagool? Imo. Unsay ato? Imo. Ang imong kagool, ang atong kagool, maunay pagsusi kung asa natang dapita sa atong relasyon sa Dios. Ang imong problema, maunay pagsusi kung asa nakandapita sa imong pagkinabuhi sa espirituhanon nga bahin. I remember Sister Annie siya, ayaw sigsultik spiritual, kay naaputay physical. Kung bitaw maglalista, kay tungod anang physical, karnal, pero kung aritas espirituhanon, badlungon mata, ayaw kay, di malipay ang Ginoo. So karon igsoon, except ka di malipay ang Ginoo, kita po dili malipay. Maguol ta. Unya kung nakita sa yawa nga nanatas kagool, sulsulan dayon niya ang atong una-una igsoon nga ang Bible nagtudlo nga ang atong kontra dili ang atong kauban ani kalibutan na kun dili ang panulay. Lingi ay imong tapad. Wa ko ningon nga panulay imong tapad igsoon. Pero lingi ay na dili ikaw akong kontra ter. Bra dili gyud ikaw akong kontra.
Bisag wala pa diri imong kontra, sultian tikaw, dili na mao'y imong kontra. Pero pastor, nisakag yun akong dugo, bisan pag mukanaog ng imong dugo. Ang panulay ra gyud mao'y naghatag nimo og sulsol igsoon sa pagdaot pulyot sa imong hunahuna og kasing-kasing. Muna nga, kung imong isurrender ang imong kinabuhi diya sa Ginoo igsoon, when we see surrender igsoon is dili lang na kausa mahitabo. Every time, every moment, igsoon, Lord, I surrender my pain. I surrender my suffering. I surrender my finances. Unsay finances? Ginoo ba? Si finances. Lord, dako kayo kong baryo nun. Nga naman. Kay para to Thanksgiving, Ginoo. Kada, sige, surrender. Dawaton ko na. Kay para dito sa Thanksgiving. No? Pero ayaw ka, nipalit magugkog kaning gadget Ginoo. Kana, agwantahan sa gamay, kay tinuyuan na nimo. Kung kalabutan ganis Ginoo, igsoon kani atong finances, ang Ginoo dili magpanuko sa pagtabang nato. Bisan gani gikulbaan na ta igsoon, gikuyawan na ta, pero kalabutan is Ginoo. Di gyud ta pasagdan igsoon, murag kutasan na ta, halapit na bagong due date. Kay kani man gud si Jew makig-date man gud gitawag na siya Judith. Ay, sorry na ba Judith dire? Dili ikaw ter, no? So ato inumduman, gipadaog na tadaan sa Dios. Bisan pagka na imong tapad murag pildihan, pero gipadaog na sa Dios. That's why we need to, matod pa nila, gibrinwash mo. Mo bitaw ng plato, kinahanglang iwash para gamiton og balik. Mapuslan. Okay, ang atong term sa brainwash mo ra mag-negatibo. Batay mo dito kay basig ma-brainwash mo. Hala, pagpa-brainwash diyas maayo para mapuslan ka sa Ginoo. Pero ako ning ipasabot sa matag usa nga sa dili pa moabot ang balatian kanang grabing kasakit, kanang muhatod nagyo grabing bingkil na gyud, grabing kagool. Tamnig yadaan hanigig mga pulong sa Ginoo ang imong kasing-kasing o hunahuna igsoon. Hanigi pamalandungi gyudayon ang saad sa Ginoo. Kung dili nimo malandungan, pangayua sa Ginoo o isurrender sa Ginoo. You know why? Kay mag-agwanta kag labag kadugay, unya ang imong giagwanta labag kadugay, pwede ra day nga makatulog ka ana og magmalinawon kay naay Ginoo nga naglihok sa imong kinabuhi. Even parents, I know dili lalim ang pagka ginikanan. Ang kamo nga, wa pa'y anak, di pa kayo ta kasabot, no? Pero, dili lalim ang mabila, ingon ang Bible, ang imo rabi ang gisaaran till death do us part, imong pangasawunon o imong asawa, kaya ang imong anak, inigdako anak, mabuhat ng ilang desisyon. Pero isurrender gyapon sa Ginoo, Lord, I surrender them to you. Ginoo, dili nako kaya. Ako ning gisurrender nimo Ginoo. Lord, ikaw mo panton, ikaw mo tudlo Ginoo sa ilang lakaw. I surrender these children to you Ginoo. Para makapahulay kay igsoon makabaton ka og kalinaw diha sa Dios, surrender everything to God. When we say everything, tanang aspito sa imong kinabuhi, when you surrender into the Lord, kini mga rebelde. Sabi mo ta, lingay mo tapad, nabay rebelde diri. Ana rebuilding kung musurrender sila sa gobyerno, tagaan pagyuta, tagaan pag iskalaron pang mga anak, ay gobyerno nagbahala ba kay ni surrender god. Buhiin yung pusil, isurrender. Biso pag pusil nga gitaya, maiskalar ang anak. Makabenepisyo. But you know, igsoon, kung magsigil lang og kaning pagka-rebuilde og utok, ala, walay kalidaw. Sige rang godet, ingon magud sila, buhi, puslan man dagay. Siging pamahala din, mabot na lang ang kamatayon na igsoon niya, muhatod sa eternal nga kasakit igsoon niya, luoy kayo ang pamilya. Higala igsoon, pero kung musurrender sila sa government, naay programa ang gobyerno nga iskalaron ang ilahang nga mga anak, unya tagaan pag yun sila o kanang bag-o nga panginabuhian, you know, mas labaw yun ang Ginoo. When we surrender everything to God, igsoon, tagaan tag mga panabang sa Diyos, igsoon, tagaan, Pastor, murag wa lagi ko nakadawat ay paghulat rapod. Amen. Gitagaan po tag espiritu kanang gitawag og patient. No? Kung dili ta patient, mahimo na tang pasyente. Na? Eh, tungod sa kagool, tungod sa kuan, muna, atakihon ta.
Natay term nga, kung mawala ko, makasabot ra unya mo, magmahay gyud mo. Ikaw igsoon tanan tawo mawala gyud. Pero nindot igsoon sa dili pata muna nga akong pabalon sa matag usa, sa di pata matapos kay karyo ra man eh. Itanom gyud ang saad sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon. Remember the promise of God. Usa ka butang nga imong tindugan aning kinabuhi ang saad sa Ginoo. Inigabot na unya nimo sa balatian nga maghigda na lang ka ang imong mga pag-ampo isog paghihapon kaayog magapanghitabo ra gihapon bisag di na makakamoy imong kamot. Pero kung moabot sa panahon nga magluya na kag maghigda na ka, unya ang imong hunahuna o gasing-kasing wala diha nahaom sa Ginoo, magpunay kag bagulbol sa kinabuhi. Og mayon ka Ginoo, kuhaan na lang ko, pait kayo akong kinabuhi. Unya damor magbagulbol ang tawo, damor siyang madugay. Damor madugay. Nabitaw bulaton sa balay. Magsigi pagbagulbol kung buhaton, mahitabo gina, pero magsipag bagulbol, magsipa nagtuyok-tuyok, pangalot, ya, malimot na lang sa gisugo. Bagulbulan. Ingon pa ito among papa sa una, amo akong sugo, akong tuman. Ha? Grabe. Yabi yun, pagod, mas maayo pa tong anak sa silingan kay buntag pang sayo ng mata na. Nagpatigayon. Pero salamat nga Kristohanon mi igsoon muna nga kaluy-an gyapon sa Ginoo muna nga naay mga pamaagi nga iyahas sa Ginoo igsoon. Amen. Kada introduction pa lang to. Ari na ta magsugod na ta. Ihanig ang pulong sa Ginoo. I want you to understand nga gipadaog na ka sa Dios. Ginoo dasiga mi. Igsoon ang kadasig desisyon na. Kay gipadaog na kas Ginoo, giluwas na kas Ginoo, gipamata na kas Ginoo, gipanalangina na kas Ginoo igsoon. Pero naa nimo ang desisyon kung unsaon nimo pagsabot na nga mga panalangin. Kay basig naa na nimo pero gatan-aw ka sa uban. Imong gi-compare sa uban ang imong sitwasyon. Pero tanan, pamlandong ang Ginoo nini nga kabuntagon igsoon. And think about this, Lord. Hunaw-una sa unsay imong struggle karon, unsay imong problema kabug-aton karon. Usbon nako gipadaog na taana sa Dios. Ingon diri igsoon pagsulti sa ato ablihan ang atong Biblia diha sa Romans chapter 12. Romans chapter 12 ato pagahisgutan igsoon nasa Romans chapter 12 and Galatians. So ingon ang pulong sa Ginoo Romans chapter 12, I beseech you, brethren, by the mercies of God, that you present your body as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. Verse number 2, and be not conformed to this world, but be ye transformed by renewing of your mind, that you may be proved that is that good and acceptable and perfect will of God. Ato pagkahisgutan, the best offering that you can offer. The best offering that you can offer ug ang tulo ka importanteng pamatasan isip Kristohanon. Alright, magampo taig soon duko sa ulo piyong sa mata unsa may mga kabug-aton diha ingon diha ihiklin kanang tuguti ra nga isipa nga wala pa ka nakahibalo niya. Ganan ka makahibalo na pod makigsulti ang Ginoo nato. Hallelujah. Diyos nga labing gamhanan, balaan, makagagahom sa tanan, tag-iya ka sa langit o sa kalibutan. Lord, please, bless these people. Continue to bless their church, Father God. Nga dili lang sa matag event, they will prepare, they will be excited. Kundili sa pantag higayon, sa matag adlaw Ginoo nga magapangamuyo diha kanimo magapangalagad Father God, magapamati sa imong mga pulong Father God. Hallelujah Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amahan bisan pagdukdukon mi amahan tabunan mis imong mga pulong kung di mi nimo patubuon mahimo ra gyud ming bunsay Father God og dili namo matagamtam ang imuha nga kadaugan nga imo na ding gihatag kanamo. But we are thankful that you are not like that, O Lord. You are God, hallelujah, that you will reveal. Ikaw ang Dios nga nagpadayag, nagapakita sa imong kaugalingon, nagapanghikap kanamo Ginoo. Please continue to bless us. Bless this church. Bless your
word. Bless their people, their family, unsa may struggle sa family, sa finances, sa mga desire, Father God. Give them good desire that will please for your glory, Ginoo, and they will be blessed as well, Father God. Hallelujah. Bisan sa tanang makadungog sa imong pulong, Amahan, ikaw magabless, magapanalangin, sulod o gawas sa tanang tigom karon, Amahan, nga nahitabo sa imong pagbulutan, Father God, ikaw magabless, magapanalangin. Lord, please cultivate every heart, Father God. Hallelujah. Maybe, Lord, na ay nagasimba pero wa pag di ay naluwas or wa pag di ay nakasigurado sa kaluwasan, Father God. Lord, let them be touched, Ginoo. They will ask that salvation to their pastor, to the leader, Father God. Hallelujah. They will receive, Father God, samtang buhi pa, Father God. And maybe, Ginoo, na mga problema, Ginoo. Lord, among dadon ingon ka, Ginoo, casting all our cares, our burdens to you, and you will carry, Father God. Therefore, Father God, tabangi mi, Ginoo, nga among maaplikar kani nga mga butang, Ginoo, kay kapoy og budlay, Ginoo, ang kinabuhi, Amahan, aning kalibutan na, Father God. Apan, Lord, mahimo nga gaan sa diyang mutuo mi, sa diyang mo surrender, sa diyang ihatag na mo diha kanimo, sa diyang mo sugilon mi, Father God, with all our faith, Father God. Hallelujah. Amo ning gipangayo diha kanimo. Covered us with your precious blood. We invite your Holy Spirit in the power of your word, Father God, nga magasulti ka namo. Dili lang mi hearers but doers of your word, we pray in Jesus' name. Amen. Pwede ba natong pakpakan ang Diyos? Amen. Hallelujah. So, ang pinaka-importanting offer that we can offer to God, Igsoon, the most special, the most great offer that we can offer to God, kay mo offer magkita dira sa Ginoo, Igsoon, and hatag magkita sa Ginoo, magpasalamat magkita sa Ginoo. Pero ang author mangod aning paghatag, ang author mangod aning kaning pasalamat is ang Ginoo gyud. In fact, atong mabasa sa Bible, nganong ga-exist ning kalibutan, in behalf nga siya'y gahimo ani unya, ang iyang hinimo, ana karon sa corruption, ana karon sa pagkadaot, ana karon sa chaos, pero nganong ga-exist pa ni because of the heartbeat of God, alang sa mga katawhan ni ini Igsoon nga, nakita niya nga ang tanang tawo, pila ka tawo? Ang tanang tawo, Igsoon, nga naa sa sulod sa kalibutan, Igsoon, kung dili sila maluwas, they will be bound to hell, Igsoon. Itambog ngadto sila sa kalaglagan, Igsoon. Unya, moingon dayon nga, grabe pod ang Ginoo, wa gyud ay say kaluoy. Yes, ang Ginoo puno sa gugma, puno sa kaluoy, pero ang tawo nagalingiw, nagaabusar sa kaluoy ug sa gugma sa Dios. That's why nakita gyud niya nga ang tawo, Igsoon, ang pinakasentro gyud sa pamuhatan sa Ginoo, nakita giniya ang tawo, Igsoon, nga hinimo sama sa iya nga dagway gikan sa iyang kasing-kasing o gunahuna, Igsoon, unya iyang gihimo aning kalibutan na including us nga kita gapadulong tas sa nakabuhat tag sala unya padung ta sa gitawag og kalaglagan, Igsoon. And as I said, Igsoon, as the Bible said that hell is open wide, ang imperno, Igsoon, is dako kaayo, lapad kaayo, pero walay exit, Igsoon. Unya, mo bitaw to, nakaana ko sa ako nga kaugalingon, ako mismo nakaana nga, Lord, nganong gipakatawo ko sa kalibutan nga maimpirno dahi ko. But I am thankful nga gipasabot ko, nakadungog ko, mahitungod ni Kristo, Igsoon, nga siya di ay ang namatay dito sa cross, gilubong apan sulod sa tulo ka adlaw na banhaw siya, tungod kay haron ako mapasaylo og ikaw mapasaylo, ang imong anak mapasaylo, ang imong silingan mapasaylo, og ang tanang tawo sa kalibutan nga motuog mudawat sa Ginoo, Igsoon, posible nga mapasaylo kung mangayog pasaylo sa Dios. Amen ba? That's why ang nakita sa Ginoo, ningon gyapon siya, the harvest is truly plenteous but the laborers are few. Bisan ubay-ubay na mo dire, pero ubay-ubay gihapon karon ang gasalaag lang. Ubay-ubay gihapon karon, Igsoon, nga gatinapulan nga moduol sa Ginoo, nga murabag muana sila, simba-simba kapuya pod, simba dugaya po mamang simba dia, simba mga sabar po ng inyong pastor dia. Kawalay batasan at ubangan sa Ginoo, Igsoon, nga wala sila nahibalo, nga wala nasayod, nga ang buhi us kabuok ra aning kalibutan na ug ang kinutuban niini dunay kalaglagan ug ang tinguha lang gyud sa Ginoo. Why He built a church, He purposed a church, He called a pastor, He called you to save you, to be a witness, Igsoon. Amen ba?
You will be a witness to your family, in your Jerusalem, in your family. Well, makita nato sa pamilya nga naagyod igsoon ang struggle, nagyod ang usahay, nagyod ang ma-disrespect. But you know, you are the witness in your family and just surrender it into the Lord. Itawag lang kanunay sa Ginoo tungod kay ang pinakadakong bili aning kalibutan na mao ang kalag, imong kalag, ilang kalag. So, what shall profit the man gain the whole world but lose his own soul? Thank God, hallelujah, nga sa imong pagkabatanon, samtang bata pa ka or idaran na ka, nga namuti na imong buhok, nakadungog pa ka mahitungod ni Kristo, ug imo ra siyang gidawat, inana kay dakong paglaom sa kinabuhing dayon, bag-o nga kinabuhi, perfect, no more pain, no more sorrow, no more tears. Hallelujah. Wala na'y panagbingkil. That's why our desire, hopefully our desire, is not only to bring a person inside the church, but also to lead them in Christ. Igsoon. Amen ba? Well, ang uban, ang ilang focus mao ang pagpadaghan sa church, pagpadaghan sa offering. But ang akong pinaka-importante nga nakita, igsoon, nga bisan pag ang offering mukunhod, sorry, na ako'y mga term nga di mo kasabot ha. Isa ras kamot. Surusan ng kunhod. Muhubas. So, hubas ko tubig ba ni? Basta. May the Holy Spirit will continue nga magpasabot, magpatubo para nato. Amen ba? But you know, igsoon, ang pinaka-good ka-concern sa Ginoo, iyon siya sa Ezekiel chapter 3. Let's open our Bible in Ezekiel chapter 3. Wala siya malipay sa kamatayon sa usa ka dautan, igsoon. Do you know, ang tawo nga bisan dato pa siya, kung dili siya luwas, maimpirno siya muna ang Diyos, dili gyud malipay, igsoon. Ang Diyos nagasubo gyud siya, igsoon, sa kanunay. No? Wala siya nalipay sa kamatayon sa dautan. That's why giluwas ta niya kay dili pud siya malipay nga one day kung moabot man nato ang gitawag og kamatayon, igsoon, maabtan ta sa gitawag og kalaglagan. Unya kung malaglag ang atong kalag, igsoon, wala na eternal separation na sa Ginoo. Ezekiel chapter 3 nag-ingon dia, igsoon, nga ang Dios dili siya malipay sa kamatayon sa dautan. Therefore repent, pangayog pasaylo, pangayog og paghinulsol diha sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo mo pasaylo sa kalapasan, igsoon. Ato i-try og pangita, igsoon, Ezekiel. Nisulod ra siya, naapil siya sa kuan, and it is important. Ezekiel chapter 3, verse number 19. Verse number 18, ningon siya, when I say into the wicked, it refers to sa mga makasasala. Siya, kitang tanan, makasasala mata, pero naluwas na tayo, amen? Wag di mo muangkon da. I am sinner, saved by grace. Ningon siya, when I say unto the wicked, thou shalt surely die, and thou givest him a warning, nor speakest to warn the wicked from his wicked way, to save his life, the same wicked man shall die in his iniquity, but his blood will require into thy hand. So gusto gyud ang Ginoo nga mawarningan ang mga tawo nga naa sa pagpakasala, igsoon. Mananingon ang verse number 19. Yet if thou warn the wicked, he turn not from his wickedness, and from his wicked way, he shall die in his wicked way, he shall die in his iniquity, and thou hast delivered thy soul again. When the righteous man doth turn from the righteousness, and come iniquity, and commit iniquity, I lay a stumbling block before him, and he shall die, because thou hast not given him warning. He shall die in his sin. Mamatay siya sa iyang nga sala. So gusto gyud ang Ginoo, igsoon, nga maluwas kani nga mga tawo, igsoon. Gusto gyud ang Ginoo nga mawarningan sila. And thank God nga ikaw ug ako nawarningan ka sa Dios. Amen ba? Muna nga, ang pinakapundasyon gyud sa kalipay, igsoon, dili ang material, dili ang achievement,
nga dili ang event lamang kun dili ikaw mismo kabalo ka nga giluwas ka sa Ginoo. Ni warning gyud ang Ginoo ngadto sa iyang mga disciple when they are so happy in siya. Grabe gyud ang among gibuhat. Even yesterday, grabe gyud ang kadaugan. Pero ningon ang Ginoo, yes, I understand. Gipanalanginan tamo, gitagaan tamo katungod. Pero ikalipay nga ang imong pangalan mabasa sa basahon sa kinabuhi. What is that? The main concern of Jesus nga ikaw aware ka nga luwas ka. Whatever problem you have right now, unsay problema, struggle nimo karon igsoon. Makayo nga, thank God I am saved kay temporary ra ni. Mubiya ra ko ani kay kung dili pod muhatod ka sa eternal nga kaning kasakitan igsoon, walay katapusan nga kasakit. We have eternal life and there's also eternal death, and we have gitagantas katungod sa Dios sa pagsusi sa pagpili. Muna nga dasiga ang imong kaugalingon. Ayaw na paghulat nga, dasigon ka sa uban, ikaw mismo, dasiga ang imong kaugalingon. Kay kung ikaw malig-on, ikaw nasayod, ikaw makabarog, niining mga pulong sa Ginoo, makahimo ka sa pagsugilon, makahimo ka sa pagtudlo sa uban. Yes, magkuba-kuba ang imong kasing-kasing, pero ikaw mo'y naggunit sa pinaka-importante, igsoon, the gospel of Jesus Christ, igsoon, nga kinsa makatudungog, kinsa mo to, igsoon, maluwas. Posible sa atong mga pagpangwali igsoon, sa atong mga pagpangsulti sa pulong sa Ginoo, wa ta kabalo kinsa nitubo bisan niini nga pundo karon, wa ta kabalo kinsa na nitubo diri makayunta. Grow na gyud kayo siya kay wala si absent sa simba. Grow na gyud kayo siya kay dako na kayo ang iyang gihatag. Higala igsoon, the maturity of Christian dili masukod sa iyang paghatag sa iyang pagsimba kundi sa iyang pag-react sa tanang sitwasyon sa kinabuhi. How you gonna react? What if, because this Christian life, wala ni saad nga, maghigda na ta sa kaning bid of process. Naapoy thorns, igsoon. And even panahon ni Noah, even sa panahon sa mga disciple, grabe ang kasakit nga ilang gidawat igsoon. Some of them boiled into kanang naprito sa mantika igsoon in the name of John the Beloved. And even Peter was crucified nga upside down igsoon. And some of the disciples, they are cut in pieces. But why they allowed themselves to be fed into the lion igsoon, thrown into the dens igsoon? Nganong gi-allow nila ilang kaugalingon? Tungod kay nakita nila nga ang pinakalipay igsoon mao ang pagpuyo didto sa langitnon nga panimalay. Amen ba? They understand, and the Holy Spirit possesses them. Even sa panahon ni Esteban, while nagwali siya, gipabato siya ni Saulo, sa wa pa naluwas si Saulo igsoon. Unya, sa diyang gibato siya, na wa na siya na-focus sa iyang kasakit, wala na siya na-focus sa bato nga naigo sa iyang ulo, the bleeding sa iyang lawas, wa na siya na-focus, because the Holy Spirit nag-generate sa iya igsoon. Inya nakita niya ang pananawon nga ang langit na abli, ug ang usala naggawa sa iyang baba, ningon siya, Father, forgive them for they don't know what they do. And sometimes igsoon ma-feel nato ang agony, ang pain sa ato ang kinabuhi igsoon. And we should cling into the Holy Spirit. Barog gihapon ta sa pulong sa Ginoo, sunod gihapon ta. A righteous man filleth 7 times a day, but he will stand not by his might, not by his will, but by the will of God and by the grace of God. Makatindog gihapon siya, padayon sa pagsunod diha sa Ginoo igsoon. Kay kung musunod kas kalibutan, pahimuslan kag ayos kalibutan. Kung musunod kas panulay, traidor ang panulay when he brought Jesus into the high, pinakaligsoon. Gidala siya dito, unya ningon siya, pagpakamatay. Kay nigamit pag verse sa Psalm. Kay ang langit nung amahan magpadala rag anghel sa pagsapnay sa imong mga tii, aninduta po ning panulay mo, say-say po. Ay, trabaho sa yawa. Lipayon niya kariyo ang Kristohanon. Niya inigabot sa unahan. Traidor. Kay magsulsul mo po siya. Kung mamatay ka, human imong problema. Human kung nagmatinud-anon sa Diyos. Human kung nagapangalagad sa Diyos. Niya kung wala, mutunob siya sa problemang walay exit igsoon. Muna nga, nining kabuntagon, mapasalamaton kayo ta. That our God, we cannot see Him, but thank God nga kanunay gyud siyang nakigsulti kanato igsoon.
And yesterday we talk about make your faith right. I hope and pray nga ganina nagduha-duha pagyud ka mo sayo ko dili kapoy pa man makasabot ra guys pastor kay gatang sigibing biya gahapon. Grabe biya pod makasabot ra guro kay kuan pahuway sa guro ko ron. Moapil ra ko inig outing. Sorry. Adto ko ron inig kaligo nagdaga. Sorry anak, sorry. But you know, Igsoon, salamat that you decide nga naman ko'y time nga inigbangon nato ang yawa unang ni sulsul nato kaya ang una natong nakapkap Igsoon ang ato nga cellphone Igsoon. Hallelujah. Unya ang yawa nakasulsul na siya nato nga gikapoy ta. Humanatag pasalamat gahapon. Sige gyud ay magsimba diha. Yes, because our God is a living God. Dili siya katong mga imahen nga ibutang lang sa kanto Igsoon niya labay-labayan lang. Tagaan rag pasidungog inig kausas us katuig kaduas us katuig. But our living God gusto siya nga ma-build atong relationship nga mas makailapatan niya nga bisag di nato siya makita pero makadungog tas iyang mga panabang ang iyang nga whisper ang iyang nga pagakos kanato ang iyang nga mga saad kanato Igsoon. Amen. That's why we should give time to God. Tungod kay ang atong Lunes, Martes, Miyerkules hangtod sa Sabado, it was God who gave that to us. Ang Dios mo'y naghatag nato. Ngano po na kayo nga bisag kapoy mo trabaho man kita. Pero kung simba usahay, salamat kay naa ang tanan. Amen. Naminaw sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios dako gyud benepisyo Igsoon. Balikan nato Igsoon kaning atong text, the best offering that we can offer to God. Ingon ang Romans chapter 12. Kay sometimes kung maghuna-huna ta, nakahatag na bitaw ko, ako'y ni-donate atong lami kay sinaw kayo nga sudlanan gapon. Praise God. Ay, gisultian ko ni Pastor Das, I am glad, I am happy. Wow. Ninduta, nakita gyud ako kung ang tanang komunidad dire sa Cortes, parihan na ninyong batasan. Ang silingan mo, nga naman. Nga, wa man na sila batasan diha. I hope and pray, maayo tag batasan Igsoon. Amen? Inside out. Sa una, nagyud tay batasan, pero di lang kayo sila kauyon. Karon, arang-arang nagamay atong batasan, mahilot na. Amen? Amen. Di na ta katong magapaninggit, magapanggukod, magapamundak, dili na inana. Praise God. So ngayon dire, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. Think about this, mercies of God. Karon nga buhi pa ta, gikaluy-an ka sa, if you are a student, nga ga-eskwela ka, tarong imo pag-eskwela, nara kay allowance, gikaluy-an ka sa Dios. Kay daghang mga nag-eskwela, Igsoon, nga walay ginikanan nga ga-support, walay ikapalit og uniform, walay ikapalit og sapatos, nya kita nga ginapa-eskwela usay, tapulan pag gani nga mo eskwela, Igsoon. So that's why, makaanatag gikaluy-an gyud sa Ginoo. Hoy, pastor, walay nag-support na kong ginikanan. Kung walay nag-support nimong ginikanan niya naga-eskwela ka, gikaluy-an ka sa Dios. Kanang pinaka point Igsoon nga naa ka karon nagsimba ka despite sa kabugaton nga imong gibati Igsoon, despite sa kagool nga imong gipugong-pugongan, unya nakasimba gyapon ka karon, gikaluy-an ka sa Dios. Kay posible nga mobuto ang ugat sa imong utok or posible nga mobuto ang ugat nga gagmay kay da og maka-hemorrhage nimo nga instead mo simba ka maadto ka sa ICU Igsoon. Praise God, gikaluy-an ta sa Dios nga naa ta karon. Amen ba? Everything na yung mga tao nga arugante kayo, nga magpasalamat mo sa Ginoo, nga ako may naningkamot. Wala kasabot nga ang kinabuhi, ang kusog, ang huna-huna, ang pagpangabroad, ang pag-expense Igsoon, gasa na sa Dios, pamaagi sa Ginoo, giallow ra niya sa tao Igsoon to experience and to glorify God. Pero na yung mga tao, grabe ka arugante Igsoon, wala kasabot. In return, walay kalipay. Ang tao nga di kasabot, dili gyud na malipay. Pero kung nakasabot ka Igsoon, either you feel it or not, you like it or not, malipay ra gihapon ka. Because what you do, bisan ang imong heart, ingon ang 1 John pagsulti, that if your heart condemn you, nga dili kauyon ang imong kasing-kasing, thank God that God is bigger than your heart. Pasalamati nga ang Dios mas dako sa imong kasing-kasing. Amen? And we Christian, we say, God is watching our heart. What a shame! Nga ang Ginoo nagtanaw sa tong kasing-kasing, kunya naa pagyapon diha ang garbo, kagool, pagdumot, na pagyapon diha ang ungodly, na pagyapon diha Igsoon ang wrong desire, wrong motive, wrong emotions Igsoon.
what a shame nga maingon ta nga Ginoo, you're watching my heart. That's why in the Bible, we should humble towards the Lord. Matag adlaw, Ginoo, tabangi ko, Ginoo, Lord, kaluyi ko. And I kneel down towards the Lord early in the morning, pukawon ko sa Ginoo. Nya, duka pa kayo, mayon akong lawas at tulog sa, duka pa man kakayo. But the Holy Spirit, ko, Lord, naadyo ko ituyo nimo, I want to meet you, I want to know you more. Help me, Father God. Pagapukawon ko sa Ginoo, sa sayos kabuntagon. And duka pa kayo, but I choose nga, Lord, musulti ako sa Ginoo, mag-praise ako. I teach my brain like Paul, teach his soul, ningon si Pablo, ningon si Pablo, I think myself happy. Tinuruan ni Apostol Paul igsoon ang iyang kaugalingon nga maghuna-huna sa mga malipayon nga butang, nga bisan naa na siya sa balatian, nas katigulangon, nasa grabeng problema, unya andam na gani siyang mamatay kay ganahan siya mukuyog sa Ginoo. Pero ningon gyapon siya, pero kung magpabilin pa ko para motubo mo, para ma-encourage mo, mas labi gihapong maayo. Because I fought a good fight of faith. Pero ningon siya, I think myself happy. Sometimes, ang atong ginahuna, negatibo, problema lamang, mo-affect sa ato nga heart igsoon. Pag naan na diha sa heart, mo-affect sa ato nga action igsoon. Sa ato ang kay unsay nas kasing-kasing, usa po ni, mayata, ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing, nya unsay nas kasing-kasing, mo manay mo gawa. Out of abundance of the heart, mouth speaketh, action will show. That's why igsoon, ingon si Apostol Pablo, teach our soul. Even si David, there's a song ni David igsoon nga iyang gitudluan ang iyang kalag. Bless the Lord, O my soul. That song. It was David nga sa panahon nga nakasala si David, na siya sa anger. Naluya siya. Pero ang iyang kaluwasan igsoon wala nawala. Naluya lang siya. Wala siya kalipay nga musimba. That's why he prayed, Lord, renew the joy of my salvation. Ang kaluwasan hatag na sa Dios, pero ang kalipay nga ikaw luwas. Igsoon, you need nga imong iparenew sa Ginoo. Kay dili mo na mapiki. Pwede nga magsigi kag kanta, pwede nga magsigi kag kanina magkanta ta kanina, katawa ko ba while nagkanta. Kay kanina magkanta kaya diya gid sa Ginoo ba ya, magkanta gong kalipay. Usay pahilakon puta, hilag puta, pero inig pakpak sa tong kamot, mura tag kanang naana gid sa kuan ba, nalipayan ta unsa nagibuhat sa Ginoo, mga anghel. But you know, ano ba ang inig ana pud sa atong kamot dire, mura pud taga kupad aning mga kalibutanon nga butang, pero inig bayaw sa atong kamot, mura tag gipagabahig og mga bituon pud ba. Lord, hallelujah, na nag-ana ni kamot, ubos na po, saka na po, mura na nagbahig og mga bituon. But you know, igsoon, kanatanan iyaha sa Diyos. Ang pinakapunto niya iyaha sa Diyos. But ingon ni reason nga, gikaluyan ta sa Ginoo. Everything nga nato karon, imong family, gikaluyan pa sa Diyos. Imong anak, gikaluyan pa na sa Diyos. Imong ginikanan, gikaluyan sa Diyos. This barangay, gikaluyan pa sa Ginoo. O kita mismo church, we receive the mercies of God. That's why niingon si Apostle Paul, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, ye present your bodies as a living sacrifice. I-offer ang imuha nga lawas nga buhi nga sakripisyo. Dili lang kay ihatod ta simbahan nga yayungan, unya patayng lawas, unya maingon si pastor, Ginoo, amo nang itugyan ang patayng lawas diha kanimo. Ingon ang Ginoo, wala ko nagkinahanglan sa patay. Ang akong gikinahanglan kanang buhi pa nga mobalik nako, and thank God we are all alive. Amen. That's the mercies of God. I know we have sufferings, we have pain, we need, we desire. But igsoon, gikan ana nga mga suffering, torment sa kaaway nato, igsoon nga mo surrender, gikaluyan gyapon ta sa Ginoo. O karon igsoon, kinahanglan gyapon tang mubangon og atong ipatindog ang bandila igsoon that we are victorious in the name of Jesus. Gipadaog na taniya igsoon og ato nang ibutang sa atong hunahuna as wearing the helmet of salvation. Di pa kanaog sa atong kasing-kasing the breastplate of faith igsoon. Hallelujah. Diri sa tong kasing-kasing naagid ang atong pagtuo. Haron ang kaaway mo atake igsoon. Naa pa ang atong pagtuo diha sa atong mga panaming. Andam ta kanunay nga magasugilon sa kaayo sa Ginoo. Amen ba? Bisan pag man pagsugilon sa kadaogan, di ra mo tanan nga maayo. Lord, salamat kayo, maayo ra akong kuan. Lord, salamat, nagkapandol-pandol ko kung kahapon mga higala, igsoon. Grabe kung kayo, gakutas na kukos ako ang... Si Judith, wala na, katulo nang ni miss call na mo, kay mag-date lagi mi.
Judith ba? Ang mga baryo nun, na Judith. Kito bitang naandan mis kalibutan no nga November mag-costume ng mga costume ba. Ya ingon sila All Saints Day nya ang costume sa mga panulay. Giuwat gyud sa kaaway sa nawala gyud ang kaalam. Pero ang pinakahadlok nga costume kitong nailad ba? Uwat na diri sa inyo. Ilad ay nailad sa kaaway ba? Kita din nata pa ilad igsoon, amen. Kita na'y mangingilad sa kaaway. Usaw na to pag-ilad ng kaaway. Kada ba mura po tag-pildi-pildi. Praise the Lord! Hallelujah! Gusto ko ni. Abi mo na ako ni galuya na ni siya. Praise the Lord na magyapon. Ilad kaaway. What siya? Pinakahadlok nga costume igsoon. Ga costume og mga resibo. Betag asa. Mga bayron loans, kurente. Kinahadlokan yun nga. Costume. Kita mga Kristohano, di nam tamahadlok ang mga butanga. Pero kung masikag tanaw og abat, makasulod yun na nimo, access na siya, kasulod nimo. We have mercies of God. Gikaluy-an ta sa Dios. Amen. Kanay mong tapad gikaluy-an sa Dios. Ikaw mismo gikaluy-an ka sa Dios nga magapadayon. Kay makapadayon pag yuta, wa man ta kabalo unsay mahitabo ugma o sa umalabot igsoon, pero makapadayon ta tungod sa grasya o kaluoy sa Dios. That's why ningon siya, you present your bodies as a living sacrifice habang buhay, igsoon, buhi pa ta, hangtod may kinabuhi, may kusog, mga lagad yitas Ginoo, igsoon, kay mutunob ta ngadto sa eternidad. We will be proud, igsoon, nga mga tubang sa Ginoo, and we will be excited asa si Adan kung naa dito si Adan, kinsa ning iba unsay nawong aning Samson kung naa dito si Samson, kinsa ni si David. We will be excited, magapangita aning tawhana, and the most of all, mag-excited ta nga mo-meet ni Jesus and open arms nga mayon siya, my good and faithful servant. Hallelujah. Maayo na ako nga alagad, maayo na ako nga sulugoon kaysa mag-ukon-ukon ta. Unsa dinhi diri? Unsa nanatas langit? Murabag inigmata nato inigduwa. Hey, church na po. We should be excited. The time is getting close. Hapit na mahuman. Ato basbasan, present your bodies as a living sacrifice. Holy, holy, wala yun tayo kahuli, holy, igsoon. Mabita na nga mukanta na ta, holy, holy are you God. Para maambunan tas kabalaan sa Diyos, igsoon. Kaya ang Bible nagsulti nga dili gyud nato mabalaan atong kaugalingon, bisan si Peter na ingon, be holy because God is holy. If you are not hearing the word of God, dili nimo makuha ang kabalaan sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mao ni ang gatudlo, nagsaysay ka nato sa pagkinabuhi nga matarong, balaan at tubangan sa Ginoo. Uban ang dugo ni Ginoong Hesus nga nidagayday dito sa krus, igsoon, moy nitabo nato nga bisan og kaning atong kinaiya tawhanon pa, pero nagtan-aw nato ang Ginoo. Kahumot Diyos akong anak, no? Nagtanaw siya ni Jesus bleeding on the cross, and the Bible said while Jesus is dying, the Father is so happy, and Jesus said, Father, nganong gipasagdan man ko nimo? Ana din to uban. Sa ato pag gipasagdan gyud si Jesus sa Ginoo, sa Amahan, wala. Di man siya makaingon by name nato ba? Nganong gipasagdan nimo si Jonas, gipasagdan nimo si June, gipasagdan nimo si Ann, nganong gipasagdan man nimo si Roger. Dugay kayo mahuman si Jesus. Muna iyang gidala tanan, why art thou forsaken me? And God is responding. Matod pas komentaryo, the eyes of the Lord. Happy siya. Kay tungod sa kamatayon siyang anak, daghang maluwas, daghang mubalik niya. And the same thing, ang iyang luha, mikagas. Wala ta pasagdi sa Diyos, bisag feel na to, gipasagdan ta. Feeling rana na to. Pero ang Diyos wa nagpasagan. Be holy.
Acceptable samtang buhi pa ta, simba igsoon, samtang buhi pa ta, pakita, present your body. The best offering that you can offer is not the money, it's not the resources that you have. Appeal na siya, but the best offering that you can offer to God is your life, your body. Nga samtang buhi pa ka, magpa-attendance yung kadiya sa Ginoo. Murabag ka nagkatrabaho ka, kinahanglan jud ka magpa-attendance para sweldoan ka, kung eskwela ka magpa-attendance para mo pasar, imong pagsimba mo yung Ginoo. Safe and sound, I still breathing, kicking, Ginoo, mga lagad ko nimo. Offer your body, igsoon, amen? Remember this, the best offering that you can offer to God is your body as a living sacrifice to God. Sakripisyo. Pero kani nga pagsakripisyo, igsoon, kay kaning sakripisyo, kapoy, mga ginikanan, kita, gugugabo, why tulog, anak ko, di sila mga tulog, naanad na sila, anak. Yes, pastor. Nakita na ko kanina sakripisyo, kapoy, budlay, mga inahan, mga batanon, sakripisyo ning practice og sayaw niya, manghakot ka, mang-invite ka, unya mo gasto ka, unya mo effort ka, unya mo ampo ka. Grabe na nga sakripisyo. Pero kanina sakripisyo, kanina libor, dili mo kawang igsoon. Amen ba? Di kawang. Pero what? You will receive your portion diya sa Ginoo. You will receive your reward. Even sa atong pagsimba karon, dili ni kawang igsoon. God count it igsoon. Gi-count ni sa Ginoo. Yan ingon siya pagsulti igsoon. Acceptable into God, which is your reasonable service. Ang imuha nga unsa man ang reasonable igsoon? Kanang imo gyud nga reasonable. Reason gyud mo nga nakasimba gyud ka ba? Sige pumugsimba diha, palta pumugpanagsa. Ayaw yung patuos panulay, kanang panulay na gina, bisag kung saog, bali-bali, panulay gina. Wag gina siya ikadulot na to, igsoon, but your reasonable service, present your body, alagad sa Ginoo. Amen? Balaan og matarong, gibalaan sa Dios og gimatarong. Ikadua, igsoon, number 1, present your body. The best offering that you can offer to God is to present your body as a living sacrifice. Number 2, igsoon. Number 2 na yun ta. Amen? Ina yung tapat. Number 2 na daw. Number 2 na. Kay, kuha naman tulo naman ni taman. Number 2. At least, datos tunga. Yes, Pastor. Dilira na to pa lapason o kuan. Kay mutagam niya ni sila. Dili, no? Wala na siya nga. Kanang mga buutan na kayo mo, manggihatagon, mo suporta mo na nga. Kanang, amen? Napata, amen? Number 2, unsa to yun na? Present the most valuable or offering that you can offer is your, unsa to? Una, your body as a living sacrifice. Always remember your body. Ay, ipadala lang dito ni Pastor, 25,000, bisan pag 100,000. Dawaton gyapon na ni Pastor. Pero ang imo gyud nga pinaka the best nga offer igsoon, imo na ang naa ka. Amen? Anang naa ka. Magtutukanay mo ni Pastor. Bahalag na pula na ng imong mata ka na tan-aw ni Pastor. Importante nga nakita kaniya nga naa diha. Bisan pag nagmudok na ka, naa gyapon ka diha. Malipay gyapon siya. Gitubag gyapon sa Ginoo iyang pag-ampo nga Ginoo, nag-uol to si kuan Ginoo, nara ba to, biyahe ra ba to, makaabot ra unta Ginoo. Kalipay sa pastor nga makita ang tawo nga makapadayon sa Ginoo. Amen? Ikadua igsoon, ningon siya, be ye not conformed to this world. Verse number 2. But be ye transformed by renewing of your mind. Unsa ikaduha? Renew your mind. Kay kaning atong huna-huna bisag gahigda sa laagan. Kaning atong huna-huna igsoon, bisan gahigda ra ta gapuyo, gabuhib, gabinuotan, nangaway na ning atong huna-huna. Pagtanaw nimo ang imong crush, naay gika-istorya kay gikumusta kay ni Simba. Ningon dai ka, nganong ikaw dito man kaniya istorya. Nganong bantere ka na niya. Ang pait kung imo nang bana, ngano mang dito man ka, siya may imong gihatod. Polluted mind. Corrupted. Karon ang social media, sige lang gapakilig. Wala gyud gipost katong mga human sa kilig, pahilakon pod. Bunogon. Muna igsoon, renew your mind kung negatibo. Hey, mga higala igsoon, kung negatibo na kaniya itong una-una, bag-uha dayon, Lord, ilisin nga una-una.
Kay kung imo nang papuy-on diha, inignaog anas kasing-kasing, mo react nas imong aksyon sa imong nga pagpanulti, sa imong pugngig suon. Diha, renew dayon. Dautan man niya ako huna-huna, maka-stress man niya ako huna-huna, mag-gool man niya. Lord, niingon biya ka, pamati ha, kamo si kagool. Ang si kagool, si kabalakan, niingon rin si Jesus, nga sala na. Mao ba, Pastor? Ingon biya siya, ayaw kagool, salig ka na ako, salig sa akong amahan. Lain man ko to context, Pastor. Kay mo lagi na ang context, mo na nga gaandam na siya gluna dito. Ayaw sige kagool. Kay basig mauna ka dito. Praise God, muna na itik-tik para mauna ko dito, Pastor. Lain na po nang nibiya kas kalibutan kay tungod sa kagool. Nibiya kay nangalagad sa Ginoo niya, lipayon kang muadto dito. Amen ba? Lipayon, malipayon. That's why, renew your mind, Igsoon. Importante kayo. The battle, the central of our battle, Igsoon, in this world is in our mind. Ang pinakasentro sa gubat gyud sa ato ang kinabuhi, nasa atong huna-huna, sa matag sitwasyon sa pamilya, matag sitwasyon sa kinabuhi, balatian man, naa na sa atong huna-huna. Even the doctor says, ayaw lang pag huna-huna og ayo. Ayaw rag istresa imong kaugalingon. Nasa atong huna-huna. Ang too much expectation na lang, itanaw siya na ako, ni-glimpse yun siya kaduha, murag ako yung iyang crush. Igalaigson, ang battle nasa itong huna-huna, and Satan can operate our mind through the social media, through sa event, through sa atong nakita, through sa atong nadungog, maka-operate si Satan sa itong huna-huna. But you have the power. Wala tatagaig katungod sa Dios nga mo control sa atong heart, mo change sa atong heart, but gitagaan tag katungod nga mo change sa atong huna-huna. Maingon ang verse number 2, be not conformed to the pattern of this world, nga ang kalibutan karon gabag-o-bag-o, ang kalibutan karon wala nay batasan, wala nay kinaiya, ang kalibutan karon corrupted, full of the lust of the eyes, lust of the flesh, o garbo sa kinabuhi. Excuse me. Muna'y kalibutan karon, but ingon dira, be not conformed to the pattern of this world. Be confident like David, nga sa dihang ang uban nangurog, pero ikaw kaila kay kag unsay gisultis Ginoo nimo, kaila kay kag unsay giingon sa Ginoo nimo. Be confident like Daniel, nga bisag moingon nila ayaw nagampo, but you are kneeling down and you are praying, spending time to God. Nga bisan pagkauban nimo puro leon, puro na leon ang nas imong kaubas balay, but you are like Daniel. Ingon pa to sa ko amigo, may tagpariha kong Daniel. Ayaw, kay basig ilunod kas leon. Tinguha ang Ginoo ni Daniel. Amen? Ingon ang pulong si Ginoo, Daniel, Igsoon. Naana nato, but we need to renew our mind. Wash our mind by the word of God. John chapter 15 verse 3, you are cleansed through the word that I speak into you. How does the word is so important to us? Kay ang pulong nga gisulti, pareha karon nga ang pinaka-the best day natong offer ang ato ang alawas, makasimbag kita sa Ginoo. Nga para di ay mahimot ang magbadaugon kanunay aning kalibutan na, di kay ta magsige kaguol, i-renew nato atong huna-huna. Pastor, lisod man gud kayo pag renew, Pastor, labi na yes kung nakatanom na gyud siya. Matod pa to, dili problema nga ang uwak maglupad-lupad sa imong ulo, pero kung musalak na ginas imong buhok, mo na gunay pinaka problema. Lumluman gina niya. Wala Igsoon, please. Renew your mind. Ingon dire, be not confirmed. Daghan karon Igsoon sa panahon ni Isaiah, he is crying siya. Ginoo, gipangpatay na ang tanan nga mga propeta, gipangpatay na ang tanan, gipangdakop na, og ako na lamang usa. Ningon gyapon ang Ginoo, naa pagyapon ko'y gipatubo, giatiman nga dili mo confirm. Ni aning tiguma Igsoon, naay giatiman ang Dios nga dili mo kompormiso. Makigubat gyud, muluhod gyud, pero mutindog magpadayon, magapanugilon gyud sa pulong sa Ginoo, magasuporta gyud sa buluhaton sa Ginoo. Naay giatiman diri ang Dios Igsoon. Amen. Imposible ikaw na. Wa mo ko kabalo simong kasing-kasing. Pero kung ganahan kang magpaatiman, Lord, gamita ko. Kay mo man magpaatiman ka sa Ginoo, mamati ka. Kay kani imong gitunga, Lord, gamita ko. Unsaon paggamit sa Ginoo nga dili man ta kasabot. Basta mo ulan, maabot gyud tag alas 12. Dili. Renew your mind. Baguha ang una-una. Amen?
Usba ang una-una higsoon. Kung negatibo ang gadagan sa una-una, you have the power, you have the authority nga ipabag-o sa Ginoo nimo ang imong una-una. Lord, unsa tong imong pulong Ginoo? Lord, problema kayo Ginoo, among relasyon Ginoo, problema kayo. But Lord, niingon ka nga ikaw ang Dios nga magpakabana. Then tuhuin na igsoon. Renew your mind. Ingon diri igsoon pagsulti that you may prove that is good. Og sa dihang mabago ang imong una-una, makita gyud nimo, maprobihaban nimo igsoon, you can prove that it is acceptable and perfect will of God. Kung hinlo na imong hunahuna, kung bag-o na imong hunahuna, kung pahinumduman nakaspulong sa Ginoo through the Holy Spirit, then unsay mahitabo igsoon, you can prove is that good and acceptable and perfect will of God. Will gyud ay sa Ginoo. Mga ginikanan. Amen. Napatada. Amen. Ayaw kayo ninyo og personala inyong anak kay gasa man na sa Ginoo ninyo no. Nya inyong sultian nya dili kayo magpatuo. Tuguti ang Dios nga muumol pod nila. Give time in prayer. Ginoo, I surrender them to you. Mga anak, parihar man gud ang unbeliever god napas gawas gasigi paglakaw-lakaw padong sa kalaglagan. Ang aton trabaho mo ampo ra bay kita nila pasensya kaayo nga nagpaabot ta sa hikap sa Ginoo nga makadungog sila og mo balik sa Ginoo. Amen ba? The same thing sa ato igsoon. Dili man ni matud pa nila, dili ni sili nga muhalang dayon, but God loves process, order. So karon dili pa kayo nato masabtan. Antan nganong inani nga nangalagad naman ta mis Ginoo, ngano maning bugat naman noon kaayo. Tungod kay sa una naa na ng kabugaton, karon ra nato na na-recognize kay naa naman ta sa kahayag, nakakita na ta sa problema. Tungod kay naay problema, then mudangop tas makasulbad ang Dios. Sugilon sa Ginoo. I-surrender, ihatag sa Ginoo. So karon ningon siya, makita nimo unsay maayo og unsay pamaagi sa Ginoo. The will of God igsoon sa family, sa kinabuhi, sa atong pagpangalagad. Katapusan, unsa to una igsoon, number 1, the best offering that you can offer, number 1, offer your body as a living sacrifice. Number 2 igsoon, renew your mind. Hallelujah. Renew your mind. Number 3, pamatasan at tubangan sa Ginoo. Karayo lang kayo, balhin dayon ta sa Galacia igsoon. Ang uban, kamo na lay pag-ukab sa Bible unya basahag yun, no? Kay nindot kaayo kanang pakigsultian ka sa Ginoo, inspired ka sa Ginoo. Renew your pastor dili na ginako ma-feel. Murag like kog ni bantok, renew your mind. It's not about your feelings. It's about the power, the authority, the blessing, the anointing that given by the word of God. Amen. And ganong kinahanglan ta sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios ingon si Apostol Pablo nga ang pulong sa Dios mo ni ang espada sa espiritu igsoon, the sword of the Holy Spirit, makapenetrate siya. Kunya ang Holy Spirit ingon ang John pagsulti, John chapter 14 or 15, John chapter 13 or 14 ingon siya, ang work sa Holy Spirit is to comfort you, i-comfort kaniya, to remind you, pahinumduman kaniya in all truth, to lead you. Kunya kung walay pulong sa Ginoo, unsa may ipahinumdom sa Holy Spirit nga di man ni pariha igsoon nga igo ra kang tayhopon matumba ka diha inigbarog nimo mao ra gyapon ka. You need to be trained by the word of God. Amen ba? We recognize the power of the Holy Spirit pero di gyud sila magbulag kay ang espada sa Holy Spirit mao man ang iyang mga pulong o ang i-comfort sa Holy Spirit mao man ang iyang mga pulong o ang iyang i-remind nato mao man ang iyang mga pulong igsoon. Amen? Ginoo, Holy Spirit, we welcome you. Unsa ingon sa Holy Spirit, I have been with you. Ephesians chapter 1:13. In the moment that you hear the gospel of Jesus Christ and you believe Him and receive Him, you are sealed with the Holy Spirit. Gipuy-an ka sa balaang Espiritu ug imong atimanon na nga Espiritu igsoon. Munay magapamunga ingon ang Galacia. Atong lilion dayon sa Galacia. Ang bunga sa balaang Espiritu, dili nang mahimo kang gamhanan, mahimo kang manayhop, mahimo kang managpi, mahimo kang magsulti lamang og lain nga pinulungan. Unya mo'y timailhan nga puno ka sa balaang Espiritu. Ingon ang Bible unsay puno sa balaang Espiritu. Galatians chapter 5 verse number
22, but the fruit of the Spirit, kung puno ka sa balang Espiritu, igsoon, unsay giyon diha, but the fruit of the Spirit is, number 1, love. Mahigugmaon ka. Dili ni gugma, igsoon. Gugma nga selfish, gugma nga carnal, pero gugma ni nga gikan sa Dios, nga bisag naguol gyapon ka, pero miyon ka, gaguol na ko nimo, pero love gyapon ti ka. Amen. Love nga gikan sa Dios. Imagine na, kita buluyagon kayo ta sa una gikan at ubangan sa Ginoo. Unya giluwas tas Ginoo gipaabot, gitawag, gipasabot, gimaymayan, gigakos, gipasaylo. Ya, karon na noon na himo naman noon tang di na noon kasabot. Munay gugma sa Dios, igsoon, ingon na gugma sa ang balang espiritu munay mo produce og love. Di na lagi ko nimo love. You need to develop your Holy Spirit. Improve, imo siyang ipakanon sa pulong sa Ginoo. The fruit of the Spirit is love. Sunod ana, joy. Kung mukuyog ko nila, joy. Asam to si Joy? Kung mukuyog ko ni Joy, mahimo jud kong joyful. Oy, kay nga naman, pastor? Kay na joy, na full naman ko niya. So, joyful. But the fruit of the Holy Spirit is unsa? Love, joy, peace, tagaan kaniya kalinaw, taliwala sa bagyo, taliwala sa problema, pamati. Hinumdumi ko ang pulong sa Ginoo. I believe, dili ni kausaran ninyong nadunggan, at imana ang balang espiritu, kay naan na ninyo, pakana, paminawa, be happy to hear the word of God. Kung kasabaan ka, pakasaba sa pulong sa Ginoo. Kung hiluton ka sa pulong sa Ginoo, hala pahilot sa pulong sa Ginoo. The fruit of the Spirit is unsa di ay? Love, joy, peace. Taliwala sa problema na kayo sa kalibutan. Hala, bagyo ni abot na pod. Hala, kalisod, init na kayong adlaw. Mahal kayong palaliton sa Bohol. Pero na kay kalinaw nga ang Diyos, dili mo pasagad kanimo. Amen ba? Long suffering. Dili lang love, joy lang. Dili lang peace ang gihatag anang Holy Spirit. Bisan sa imong sitwasyon karon kabalo kang moagwanta. Kay naay bunga sa balang Espiritu, igsoon. Long suffering, hallelujah. Naay pag-antos sa simbahan. Naay mga baryonon, naay mga kwan, pero naa ka, niwiling ka, part of the body, nagatabang ka, nagasupport ka, na-discourage ka, dili ka mubiya, kay ni-appeal kas buluhaton sa Diyos. Amen? Naa kay long suffering, gentle gihapon ka. Mga Christian na ta! Gentle gihapon, goodness, naagid ang pagkamaayo. Labaw sa tanan, naagid ang pagtuo, igsoon, bunga sa balang Espiritu, igsoon. Amen? Susiha ko no diri, asa man kandapita. Narabakas love, joy, peace. Asa man kakaron? Pastor, murag nadyo ko anang long suffering, pastor, kay taas na ni akong pag-agwanta. Praise God. At imana ang balang espiritu. Nga naman, tagaan pa kaniyag gentleness. Praise the Lord. Amen. Pastor, nanagog ko diya sa love ron, pastor. Dili lang na kulang ter. Napay joy. Tagaan ka diha. Eh pwedeng nahigugma ka, pero wa na ko kay kalipay pod. Gisumuran nagug ko sa imong itsura. Sige, parisig kape para kuan. Murag puto. Arita diri. Ato tapuson ni igsoon. Ato tapuson. Lami gyud kaya ning pulong sa Ginoo para nako tamis gyud kay. Matod pa sa pulong sa Ginoo, mura ni siya og kaning honey. Tamis gyud kay ni sa atong baba, pero pait-pait na ni siya igsoon sa atong tiyan kay gutomon man puta. Amen. Wadtong putag bulan pod, gutomon ba? No? So mura tamis kayo, lawian, di pa mahuman. Ang uban po, nagakaguol na. Kaya usay, kita, di man ta focus nga Christian. Usay, mo sideline man ta. Kabalo ta, usay sideline sa mga Christian. Napata diya, amen? Ano yung sideline sa Christian? Kuha ni? Christian. Sideline na to, amen ba? Ano nga itong Panginoon? Wale, wow, praise God, palakpak, hallelujah. Christian na. Pero usay, kung gusto mo na ta, pastor, Christian, biya po may pastor. Tiyan. So, kada. But you know, igsoon, nindot kayo pero atong humanon. Sa bagay, wa man po mo nagkulang diri sa pulong sa Ginoo kay naway yung pastor. Salamat sa Dios. So, Galatia chapter 6, batasan sa Kristohanon. Ato i-check ning mga batasan. May tapad batasan. Tanawa gikatawan dayon. Good. Batasan. Ayon diri, brethren, if anyone, lami ni basahon sa Bisaya igsoon. Diri ta magtapos igsoon. Atong oras alas 10:43. Ningon si pastor, ayaw lang palapasag alas 11. Kay makigdate pa mo ni pastor, no? Makigdate pa mo ni pastor. Sige. Apel be ana. Mutilaw man pug gyapon mig dagat bisag ulan-ulan.
Kay basig lahi ning dagat sa Negros ug sa Bohol, no? Do? So tilaw gyapon mi ana. Depende lang, na. Excuse me. Galatians, ang basahon sa Bisaya igsoon kay naman mo diri English. Galatians chapter 6, ningon siya, mga igsoon, pamati kay para ni sa tanan, diri man ta magtapos. Maayong pamatasan. Check na to atong batasan kung maayon na bagyod. Mga igsoon, kung ang usa ka ninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo maoy magpabalik kaniya apan buhatan ninyo kini uban sa kalumo og bantayi nga dili usab kamo matintal. Unsa di ay dili na nato butangan nig number 1 kay ni number 1 na mata kanina nya mo balik na butang number 1 nya number 3 na biya ni maayong pamatasan letter A na lang. Amen. Maayong pamatasan letter A. Maayong pagtagad. Itsa, ato i-check para di ta masayop. Dara, sharing and caring. Dara day, sharing and caring. Ningon siya, mga igsoon kung dunay masayop kay dako naman gani inyong buluhaton no nya. Naanay pananawon ang uban nga mga kaigsunan, pastor, tukod tag gym. Pastor, bahala wiring basta kay daghan pang kalag baluwas, pastor. Praise God, pananawon na siya. Kung naay pananawon, naay buluhaton. Kung naay buluhaton, naay panalangin. Kung naay panalangin, naay provision sa Ginoo. Amen? Nanarata ka excited, ana. Diya, ang pusti, ana. Kay mo maning sukura. Pusti, pagani. Problema na sukod. Basta kay kita ka ang pananawon, naay buluhaton. Naay buluhaton, naay provision. Wala na. So, karon, pamati. Ingon diri, kung naay masipyat, kay mga Kristohano naman ta, gawas, I believe, nanay mga matured diri. Ang matured igsoon, bot pasabot ka ng maturing. Mayon tang matured, perfect naman yun, no? Hamtong na kayo. But maturing is kanang nagtubo pagyud ba? Katong mga nagtubo pagyud, kusog mo sabsab sa pulong sa Ginoo, kusog mo tiyabaw, inig pag-ampo, Lord! Hilak sa Ginoo muna, na manubo na sila, kusgan. So kung naay masayop kay daghan naman gyud tanong niya, usara ni inyong pastor, diabetic pag yun. Praise God, ayaw na. Daghan naman mo, di pwede siya rin mo pasan. Ang katong hamtong na, kamo mo encourage, mo pabalik. O ingon ang Bible, uban sa paghigugma, gitawag na siya og sharing and caring. Imo gyapon siya nga shiran, ayaw lang siya kasabi, padayon ra kita sa Ginoo brad, kay mirisi po na nimo. Ayaw, no? Na muna gahi man ko kag ulo na milisi na ninyo nara palangga gyud kas Ginoo kay gibadlong man ka. Palangga gyud kas Ginoo kay gilatos man ka kay ingon biya ang Bible nga ang palangga sa Ginoo iya jung badlongon. Sige, ayun nagsige ang problema lagi gingnan nati ka. Ko palangga gyud kas Ginoo kay daghan man kag problema. Once nga daghan kang problema diha man nimo masusi ang imong pagtuo, pagtahod, paghigugma sa Ginoo, pagsubmitar. Amen. Woo! Ingon diri pagsulti igsoon nga kung naay masayop gamay or dako dasiga sila. Unsay giingon diri igsoon? Ingon diha mga igsoon kung ang usa ka ninyo makasala kinahanglan nga kay kita manggod dili pasabot Christian na ta di na kita masayop gitawag tag sinless. Di na kayo ta magpakasayop. So pastor, pwede na gid magpakasayop. Sige, kung ganahan kag latos kay. But you know, ang Ginoo nagigugma man, ingon siya, kung naay masayop, kinahanglan unsa may kinahanglan? Kinahanglan nga kamong mga hamtong. Ang hamtong mayong amen. Najoy mga hamtong ang uban wa jud katingog. Wala kon tingog pastor pero hamtong nako. Kamong mga hamtong, kamong mga hamtong sa pagtuo maoy, ang pagtuo ha? Dili, kami mo'y pinakauna diri. Ako'y pinakaunang magdadayeg diha. Ngano man na? Kung ay mo pagtuwa ni Tubo, ayaw na lag kaguol. Kami, pagsugod aning simbahan na, kami nauna. Nya, si pastor, sila no'y siging i-welcome. Tabang nag-welcome. Amen ba? Kay ni Tubo mangkas pagtuo. Pero kung dili ka mo tubos pagtuo, ay sabtan na po lamang pastor. Sabtan na gid naman.
Katong mga nitubo sabta. Kamong wa pa nitubo sabta po ninyo. Simba unta ko, gihiwian po ko ato ni ate. Di na ko diha. Balhin ko dito. Bagbalhin nimo, nahiwian gyapon ka. Mirisi nimo. Sige, balhin. Hiwian gani ka diha. Apply de. Ingon mo tong pulong sa Ginoo nga kung hiwian ismailan. No? Ayog buhatig dautan ang dautan. Buhati pug matarong. Kanang sigig buhat nimo og dili mayo kanang palasukol kayo. Sigig yung lakaw. Sige lakaw. Dara, idugang ni imong pamasahe. Magampo ra ko sa Ginoo nga ampingan gyapon ka sa Ginoo. Unya, kung unsay mahitabo nimo dito, pauli ra unya. Pahibal-a ra mi. But I hope and pray. Wala ko niingon nimo ani kay gool kay ko nimo. Nag-gool ko pero sayod gyud ka nga gihigugma tikaw. Gikan sa pitik sa akong kasing-kasing. Sa matag gabi gatoy-tuyok sa akong hunahuna. Nana ba? Pakita gid ang gugma. I-apply na to ang pulong sa Ginoo igsoon. Daghan na kitang nakaon pero wa na to na-apply. Wala ni. Kung naay masayop, dasiga gihapon sila nga mo alagad sa Ginoo. Naay di na ganang mo simba diri, simba gihapon mo nga makadungog mo sa pulong sa Ginoo igsoon. Hindi na mo kauyon ni pastor, lakaw pa dito. Og makasabot na mo, maalimadmaran mo, balik gihapon kay ang tinuod nga pamilya, mo balik man ginaasa iyang balay. Amen ba? Pastor, ayaw kay kagol, pastor, kay tinuod mo pamilya mo, balik yun na, bingawon yung makig-fellowship na. Tinuod na pamilya. Karon murag kontra, pero kay pamilya, balik lagi mo na, pasabto na sa Ginoo. Amen? Ayaw. So karon ningon siya, pabalika. Gamay na lang yun kayo, Igson. Gamay na lang yun. Number 2, pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantoson, kay ni anang paagiha, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Take one another's burden. Munang namoy sharing, kumusta man brad? Pastor, ako ipaampo, pastor. Bisag di mo sugilon ninyo, kanang pastor Igson, di mo sugilon ninyo, makadungog sa inyong burden, iyan na nga dadon nga burden. Iyan na nga ma-feel, iyan na nga, iyang concern. Mura ni og kanang Ginoo ba? Ang Ginoo na siya daan. Ang pastor na siya daan. Ikaw, ang pastor, kung mangluod, mamastor magyapon siya, walim gyapon, ang membro mangluod, pwede man siyang di mo simba. Ang concern sa pastor ana, kung dili ka mo simba, di nakakadungog sa pulong sa Ginoo, mas panamastamasan kas panulay. Sa atong pamilya, we should fight the battle. Ingon si Joshua, as for me, magsugod jud nimo. Serve the Lord. Makita, nay option pa imong anak. Kay nakakita man siya nga bisan sa problema nagpadayon ka na siya option. Mo padayon siya sunod nimo, mo tilaw sa kayos Ginoo or padayon siya ang Ginoo mo panton ra gyapon, mo dala ra gyapon kaniya. Amen ba? Dadon nato ang matag usa igsoon, dili ta magsinawayay ang tanan nato nakasala, ang tanan nato nasayop, dili ta magkwintahanay sa atong sayop. I-encourage ra gyapon, pasaylua ra gyapon. I remember this preaching igsoon ni Pastor Nas, ningon siya, sa dili pa makasala ang imong kauban pag andam nagkapasayluan. Gibalik na po niya, pagtanaw na ko sa live, ako sa di pa masayop, pag andam na kani, ako raning idugang sa iyang giingon. Kita, bali na tong pagpakaulaw at tubangan sa Ginoo, pero gidawat, gihigugma, ragyabon ta sa Ginoo. Sa diha nga naay masayop, igsoon, makaana gyud ko, Lord, ako manggani, bali na akong ulawa si matubangan, unya, dili dahi ko makapasaylo, nga imo ra mangay kong gipasaylo po. Tabangi ko, Lord, tabangi po siya. Amen! Yung ang pulong sa Ginoo, kung wa pa ka nitubos pulong sa Ginoo, sabton ra po nato na. Pero kung nitubo na ka, ikaw mo initiate. Number 3, ingon siya, kung may maghuna-huna nga bililhon siya, bisan ang tinuod, mao nga wala di ay siya bili, maglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Kinsa imong giuwat? Mas importante ko, kung wala ko diha, magmingaw na sila. Igala igsoon, ang Diyos magpabiling Diyos. Ang buluaton sa Diyos magpabilin. Mayon ka, importante kayo ko. Sorry na lang, giuwat ra nimo imong kaugalingon, ingon ang pulong sa Ginoo. Number 4, ang tagsa-tagsa angay nga mususi sa iyang kaugalingon, nga binuhatan, kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtande ni ene ngadto sa uban, buhat sa uban. Kung maayo ang imong gibuhat like yesterday, makiyon ka, Lord, praise God, I am proud, nakapasalamat gyud ko nimo. Pero ayaw nag-ingna, dili parihan ni Sister Ginoo. Wa gyud siya ay nahimo. Parihara na, nagpasting ko, naghatag ko, ayon ang Ginoo. Kisa may tinod nilang gaampo, katong nagpanukdok Ginoo, pasaylo ako. Wala, ayaw i-compare ang imong gibuhat sa uban, igsoon.
Comparing one another is not wise. Labi na nagkadaghan ta, nagkadagko ta. Kitang tanan magtinabangay ta nga naapay musulod nga mga kalag, mga luwas igsoon. Amen? Dili igsoon nga atong awayon, dili nato pausuhon ng espiritu sa panagbangi, panagbingkil kay sa sulod sa simbahan duha ra man na ay kanang Christian nga espirituanon bot pasabot ni grow na gud siya, growing siya. Number 2, Christian yapon siya pero carnal. Unsa nang carnal? Naapay batasan. Tawhanon nga batasan. Pero Christian gihapon. Ato maay dito ba, karnal pa ni siya. Pero Christian gihapon. Gisulat na ni Pablo nga dos Korinto, kay kusog silang muhatag, kusog silang mo donate, kusog silang mo offer. Pag abot sa unahan, compare naman noon. Kami ni Saulo, kamo ni Silas, kamo ni... Iyo si Jesus. Aningon si Pablo. Ano naman mong ka-compare naman mo. Maayo ang inyong pagsugod. Karon nadautan naman noon mo. Dasig kayo mo atong nagsugod pa mo. Humble kayo. Karon, mga robot na. Ingon dire pagsulti. Ingon ang pulong sa Ginoo pagsulti. Arita sa kuan igsoon. Ayaw og i-compare imong kaugalingon. Pasalamat Lord, proud kay ko naka-Thanksgiving gug ko nimo Ginoo. Akong gidala akong pamilya Ginoo. Akong gidala diha nimo. Di pareha ayaw ana, di na mayo nga batasan. Unsa to? Caring and sharing igsoon. Letter B, ingon dire, letter B is giving and receiving. Giving and receiving. Kung nakadawat ka sa mga panalangin, hatag pod. Muna ni ron, na pastor, nagsugod na pong sultian ng hatag. Nihatag na biyagod mi gahapon. Sa dara. Number 5, every man shall bear his own burden. Ang matag usa responsable na sa matag kinabuhi. Sa ato sang balikan kariyo ang number 4, let every man prove his own work. Ipakita nga Christian nagyud ka, tinuod imong pagtuo. Di na kinahanglan nimong ipangyaw-yaw, ipakita lang. And he shall have rejoicing in himself alone. Malipay ka oy bisag wala pa sila, ikaw unang nasayo, ikay nang hinlo, ikay nang invite, ikay mo naghakot, ikaw mo namasahi. Ayo nagipanugilon, malipay na kaana nga Lord, salamat nakabuhat gyud ko Ginoo. Ingon dire, not in another. Ayo i-compare sa uban. Number 5, verse 5, for every man shall bear his own burden. Kaya ang matag usa, dadon niya ang iyang kaugalingon nga, sabi na, diya sa laing Bisaya, burden, ang pasabot ana is kabugaton, but you know, responsable na taba, responsable tas matag usa. Amen? Yan ang tapad, responsable ter, Brad, responsable Brad. Tabang. Ha? Irresponsable? Laina po. Ingon ba ako po? Si irresponsable. Karon, ingon dire. Arita dire, sharing and giving. Dire na ta, number 6. Ato nang tapuson, number 6. Verse 6. Let him that taught in the word, siya nga nagtudlo or natudluan sa pulong sa Ginoo sa verse number 6, ang gitudluan, kita bang tanan magpatudlo, igsoon, amen? Kita bang tanan willing pa nga mamati sa pulong sa Ginoo, amen? Kay ineni nga paagi, panalanginan ta sa Dios. And kabalota sa pag-atiman, sa paggamit sa panalangin sa Dios. Kay kung tagaan kag 1 million nya wa ka kasabot, di na ka musimba kay mabisi na kag shopping pang negosyo unsa nimo paggasto. Dili ka hurot nimo, hilak na pug ka. Muna nga kung tagaan tag panalangin sa Ginoo, kinahanglan po tag instruction. Namo ni ron, number 6, sharing. Unsa tong letter A igsoon? Sharing and caring. Number 2, letter B, sharing. Mayong pamatasan na ta. Number 3 na ni nga kwan. Sharing and, unsa man? Giving and receiving. So unsa man ni? Verse number 6. Ang gitudluan sa Kristohanong mensahe, angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Akong usbon. Ang gitudluan sa Kristohanong mensahe, angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Kay gitudluan man ta, giampuan man ta, giwalihan man ta, igsuon, giatiman. Actually, kani inyong pastor, wag yun ni nangayo. Nangayo ba nagsweldo? Na may uban nga, tagaim 20 mil, tindog ko diha, ako'y muli diha. Pero kung mawala, di na lang. Ayun yung nga pastor, wag ni nangayog sweldo.
Pero ningon ang Bible pag susulti, mayong pamatasan ni. Kay nagampo man siya sa Ginoo, nagluhod, nga bag-ohon ta, nagtudlo siya, panington siya, hilantan man siya, nagtudlo siya, muhilak siya sa Ginoo. Maningon siya, ang gitudluan sa pulong sa Ginoo, once nga i-bless na mo sa Ginoo, ayaw po ninyo kalimti ang gatudlo ninyo. Takos siya nga mudawat og mga maayong panalangin. Kanigod si pastor ba? Bible manggod pulong sa Ginoo ang gatudlo igsoon. Tanawa, mayong pamatasan sa usa ka Kristohanon. Ang gitudluan sa Kristohanong mensahe angay nga mo paambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. I-bless pa sa Ginoo. I believe i-bless pa sa Ginoo ang mga mapainubsanon og matinud-anon sa negosyo, panarbaho, ang mga estudyante mohuman og eskwela, successful, unya ang mga single naa sila'y maayong nga pakigrelasyon sa Ginoo, tagaan pud sila maayong relasyon, muuswag mangyod ning Kristohanon nga pagkinabuhi igsoon, amen ba? Amen. Sama sa akong giingon igsoon kaning Pilipay Church, unlike sa Corinto, dagko og hatag, nagbinoy-buyay, nagkwentahanay. Kaning Pilipay Church, gikan sa pagsugod ni Pablo sa ministry, walay putol-putol ang ilang pagpadala og tabang ngadto ni Apostol Pablo. Unya kaning Pilipay Church, sila mismo nga moingon, Pablo, Apostol Paul, beloved Paul, Pastor Pablo, tuguti mi nga muhatag nimo ani. Ako naka-experience man ko ani, nakakita ko og babae ba lisod kay siya, pero iya kong gitagaan og pini. In my mind gaaway gyud, dawaton ako ni gakalisod ba, mas kuan pa ko niya haning mas advance pa ko gamay ba. But iya kong gitunulan, pastor, dawatan ni pastor. Gaaway sa akong hunahuna. Then I remember the message nga once na ay muhatag dawata sa kinasing-kasing og pag-release og panalangin. Akong gidawat igsoon. Naa siya sa kaluyahon ato nga time. Nihatag yun siya. Pastor, igas ni. Akong kasi akong gidawat, akong giluklok. Pero ni-release kong panalangin, nagkita mig usog. Ang ihang nga bana ni Simba na. Ang ihang mga anak na nimba. Unya siya naayos balatian. Grabe kayo, igsoon. Kailana, Sister Ann. So, inana, kikitudluan man ta, ayaw kalimot, ayaw gyud patuntos yawa. Nga, ayon yung pastor, nanay sakyanan, dako na na iyang balay. Simba, iniwa man ni tanan, oy. Iniwa ni tanan. Kung mahimo pa gani, napay luna dito sa likod, ibahig pa na ninyo, pastor, mao ni pastor. Diha ka magpuyo. Unsa may mong gikanahanglan, pastor? Aircon, pastor? Makatulog ra ba kag tarong magabi? Ha? Unsay aircon? Nga kami manggani, pay-pay ra manggani mi. Kung ganahan ka nga dili magsig pamaypay, ayaw paghuna-huna og dautan. Patudlo lang sa pulong sa Ginoo, sunda ang Ginoo mo tabang gyud mo uswag pa. Amen ba? Kay Kristohanon nga pamatasan ningon siya, kung natudluan ka, kung ipanalangin na unya ka, ayaw kali, ay para ni sa atong shoppinghan, para ni sa atong kuanhan, para ni sa kuan. Una-huna gyud una. Ikinabuhi gini, hinumdumi ang gatudlo nimo, gaampo nimo igsoon. Amen ba? Number 7. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon. Pinaagi sa pagtuo nga makalimbong ka kamo sa Dios. Ang ipugas sa tawo mauusab ang iyang anihon. Amen. So, unsa to letter A igsoon? Kay na naman ta sa kuan, letter A. Sharing and caring. Divine principle ni, pamatasan sa Kristohanon. Are you sharing? Are you caring? Did you share? Did you care? Like si Zacchaeus, pagka-Christian niya, katunga sa akong bahandi, hihatag sa mga kabus. Ang katong akong nauwat, ulian pa na kong kaupat. Nagtinarong siya, kugi siya trabaho sa tinarong, niya manggihatago na siya. Kay na Christian man siya. Naluwas man siya. Sige, confirm ni Jesus ang iyang kaluwasan. Ang kaluwasan ni abot aning balaya. Ninduta. Hasta ang balay naluwas. Di, ang kapuyo di ay. Amen. So, intahay, example, ikaw rin nagmatinud-anon sulod sa panimalay, maapil, access manggukas panalangin, nakakonect kas Ginoo, mga panalangin maabot sa imong pamilya tungod nimo igsoon. Amen ba? Makatilaw gyapon sila. Sharing, giving and receiving. Number 3 igsoon, number 3, letter C, sa kaning pamatasan sa Kristohanon, sowing and reaping. Sowing and reaping. Pagtanom
og pag-ani. Pagtanom, batasan sa pagtanom og pag-ani. Dere na ta matapos. Oh, yes, tapos na ta. Atras sa gamay, higala. Atras sa verse number, be not deceived. Tanaw diri tanan sa screen. Isulat ra, inumdumira. Be not deceived, God is not mocked, dili malimbungan ang Ginoo. Whatsoever a man soweth, he shall also reap. So kung unsay gibuhat sa tawo, buhat mahitabo pud sa iya ha. So kung mubuhat kag maayo, buhatan po kag maayo. Pastor, nagbuhat kog maayo, dautan lagi. So dili pa tumao pero naagyoy mo buhat nimo og maayo igsoon. Amen ba? Kay kung sa imong gitanom, nagsimba ka karon, nagpasidungog ka sa Ginoo, pasidunggan po ka sa Ginoo, i-bless po ka sa Ginoo, tabangan ra po ka sa Ginoo. O galing mandili, mayon gyapon ka, Lord, ikaw gyapon akong Ginoo. Batingon diri, ayaw paghuna-huna kung Kristohano na ka, ayaw paghuna-huna nga kung unsay imong gibuhat, kung dautan imong gibuhat, muani kag maayo. Ingon ang Bible, konsepto ni sa Bible, be not deceived, God is not mocked. Whatsoever a man soweth, he shall also reap, no? So kung ikaw karon tuskig kayo ka nga namatis pulong sa Ginoo, sige sulti pa. Tuskig po ka kaayo nga magdawat sa mga panabang panalangin sa Ginoo. Pero kung ikaw karon igsoon gaminghoy lamang kang namati sa pulong sa Ginoo, magminghoy po kang magdawat sa mga panabang sa Ginoo, dili nimo ma-appreciate igsoon. But you know, what you sow, you will reap. Ano yung tinanim mo, yun yung aanihin mo. Kung nagtanom kag kaayo, muani kag kaayo. Magtanom kag daghan, muani kag daghan. Muhatag kag daghan, expect yung ka, nga muani po ka og daghan igsoon. Manugilon kag daghan, expect nga daghan po nga makadungog igsoon. Amen ba? Sorry, gilok kayo akong ilong. But ingon Apollo sa Ginoo, be not be deceived. God is not mocked, dili malingla ang Ginoo, di mauwat. Unsa imong gitanom mo na imong anihon. For he that soweth his flesh shall on the flesh reap corruption. Siya nga nagpugas, he that soweth his flesh shall of flesh reap corruption. Kung ang imong gitanom, diha lang sa imong unod, social media, balita, unsa pa, chismis, mga kaguliyang sa kalibutan, wrong desire, wrong motive, wrong emotion, igsoon. Muani ka anak, munang luya kayo ka, wala kay kaganagana, wala kay anointing. Pero kung nagtanom ka diha sa pulong sa Ginoo, mamati gyud ka, mubasag gyud ka, mupray gyud ka, musunod gyud ka sa Ginoo. Ingon dira, but he that soweth the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Atong gihisgutan nga ang bunga sa balang espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, paglaom, gentleness, goodness. Unya matingala ka Christian man na sila, nganong dili man na sila gentle, nganong dili man na sila good, nganong wa man ko'y love, nganong di man ko peaceful. Igala igsoon, unsa imong gitanom, imo nang anihon. Kung nitanom kag pamati, imong i-apply mo, ani gyud dayon kag kalinaw, kalipay, paglaom, satisfy gyud dayon ka. Ingon ang Bible, bisag ikaw ra usa malipayon gyapon ka. Ay lang pang ngising-ngising nga ikaw ra nya daghang pagtanaw kay duda na sila. Pero naagyoy kalinaw nimo. God is not mocked. Dili na to mapiki ang Ginoo, kita siya nato. Ingon diri, sowing and reaping. Sabtan ba nato, amen? Magsiki kag pulaw sa kalibutan, duka ka diha sa Ginoo, tubangan sa Ginoo. Pero kung mupulaw ka diha sa Ginoo, ay maka-experience yo ka. Ang mga papa gapulaw diha sa pagpangluto, pero pagkanta naka-shades pa. Sa mga bisyo mo. Praise the Lord. Number 9, verse 9. Nagpulaw to, pero kusgan. Mga mama, nagpulaw. Lingaw kayo, buhat silang pungpong. Enjoy. Ato si pastor, why practice to, pero nagpulaw. Sayaw na gyapon. Maayo kayo. Onsay nahitabo. Tanang ko nung kamera. Center of attraction. So karon, arita sa katapusa. Tapos na kita, number 9. Let us not be weary in well-doing. In due season, we shall reap if we faint not. Naiklo, ay na siya ikwan igsoon, na siya gihatag. And siya, Galatians 6:9. Napata diha, tanan mo amen. Let us not be weary. Ayaw ka luya, ayaw ka kapoy. Kapoy man gyud pero ayaw.
in will doing, kung unsay maayo, unsay buluhaton sa church, sige lang, continue lang, for due season, listen to me, due season, as the word of God says, you shall reap. Imo dyan ang dawaton anihon, ang imong mga pag-ampo, dili na basiyo. Kay ingon ang Ginoo, pray without ceasing, and everything bring in prayer and thanksgiving, and the peace of God will transcend in your heart. Naminaw ra gihapon ang Ginoo igsoon, og dili siya magpanuko sa pagtabang, sa paghatag, sa pagbless, sa pagpanalangin. Taliwala sa kagutom sa Ehipto, taliwala sa kagutom sa panahon ni Joseph. Wala ni piyong ang Ginoo, wala ni kumkum siyang kamot, ni abli siya. His hand is open sa pagbless ni Joseph. Haron ang Egypt mapanalanginan o ang iyahang mga pamilya maapil sa panalangin tungod sa pagkamatinud-ano ni Joseph. Amen. Muane ra gud ta. In fact, dito sa langit, excited naman gani ko nga 30 pa akong edad. Tanawon ko ninyo, marag dira may ilang 30, pero 30 na ako edad. 30 na ba? 31 na ako. Limot na po gani ko kay aning na born again na ta, na focus na ta ning pagka born again. Dili na. But 30 na akong edad. So, madugay sa madali, excited ako maadto sa langit. Pero sa dili pa, Lord, kumbate kini Ginoo, tabangi ko Ginoo, tagay kong kusog, kalipay. Nya kaalam sa pagpangalaga nimo Ginoo. Ako mismo maglipay ko sa kong kaugalingon diya sa iyang mga pulong. So number 10, and we will pray. Number 10. As we have therefore opportunity. Kita tanan basa. As we have therefore opportunity, let us do good into all men. Stop sa oportunidad rani nga musimba ta. Oportunidad rana nga makapang-invite ka, makatabang ka, makahatag ka. Ayaw gyud pagpagarbo kay oportunidad na nga gihatag sa Ginoo nimo. Amen? Batasan mo ni mayong batasan igsoon. As we have therefore opportunity, let us do good into all men, especially nadyo'y espesyal. All men, pero na yung special. O sa may special. And to them who are of the household of faith. Mukabot man ta sa uban, mo serve man ta sa uban, pero labaw sa tanan, kaning atong mga ato po ning atimanon igsoon, atong mga kaigsuonan. Amen ba? Manay pamatasan sa mayong Kristohanon igsoon. Nagoy nalimtan, karyo, gamay na lang kayo. Ato sa basahon, as we have therefore opportunity, mark this in your brain, opportunity ra nga makasimba ka, kalagad ka, kay giluwas ka sa Dios. Kadaghang di luwas karon, kadaghang nangamatay nga di luwas sa impierno, ikaw naluwas ka, moabot man ang kamatayon, langit ka padulong, you have the very opportunity given by God. At rasi sagbalik sa 10, nakoy nalimtan last praise, 9 sorry. Ang clue ana igsoon nga madawat nato atong ampo, no? Ang clue igsoon nga magmadaogon yuda. Nay kanta Victory in Jesus. I heard an old story, dugay ng istorya pero labas gyapon hangtod karon. Madawat nato na nara ang rule ana number last praise niyo siya. If we, kitang tanan, if we faint not, kung dili ta magtinapulan, dili magakakapoy, padayon lang. Makareceive na lagi ta. Dugo sa ulo, piyong sa mata. Hallelujah. I hope and pray, natay na po karon. Ayaw, uli nga basiyo ka. Balo na to nga pulong. If you come here that you are angry, go home that you are lovely. If you come here nga naas mga kabugaton, naas pagpakasala, go home that you are free. When the sun set free is free indeed. As the songs declare, 1,000 generation. Wow, hallelujah. While nagduko sa ulo, piyong sa mata, asa kadapit giistoryahan sa Ginoo sa iyang mga pulong, respond kariyo rang mga pag-ampo. 1 minute to pray. You can say, Lord, thank you. Yes, Lord, tinood, nag-uol ko, or Lord, tinood. Wa na nako na-recall ang imong mga pulong, wa na ko na-apply. Tabangi ko Ginoo. The best that you can offer to God is your life. Be thankful nga nakasimba pagit ka. Hallelujah. Renew your mind. Just renew your mind. Choose what is rightful to thank. And maayong pamatasan igsoon. Sharing and caring. Giving and receiving. Kay muhatag man ka, mudawat po ka. Hallelujah.
Nitanom ka, muani po ka. Dalaygon og silimbahon ka nga Dios, Amahan. Salamat kay sa imong mga pulong Ginoo. Napakanindot Ginoo ang imong mga pulong kanamo. Lord, libog mi unsay batasan nga among angay ipamatasan aning among pagkakristohanon. Pero mao day ni Ginoo nga mahimo mi nga sharing and caring Ginoo. Mahimo mi Father God nga giving and receiving. Muhatag mi makadawat ra pud unya mi. Nya kung naay maluya namo among dasigon, among tabangag ampo, dili namo tunglohon Ginoo. Unya kung mutanom mi, muani mi. Kung mutanom mig daghan, muani mig daghan. Muampo mig daghan, mudawat mig daghang bungas pag-ampo. Mualagad mi, magpasalamat mig daghan, dakong pasalamat, muani pud mi og dako nga kadaugan, Father God. Hallelujah. Please continue to bless this church. Bless these people, O God. Bless their family. Ang ba nag-struggle Ginoo? But bisan sa struggle, di na mo masusi kung asa namin nagtubo. Are we loving? Does the Holy Spirit in us is fruitful? Are moving? Please do forgive us, Father God. We repent. Nga Christian nami, daga naming nakatunan, pero ang among kinabuhi karnal. Help us to live in the presence of the Holy Spirit. That the Holy Spirit will bear fruits that we can enjoy. We should be lovely. We should be joyful, Father God. Yes, dili pa perfect among kinabuhi. But we are thankful that you are perfect God in our life. Please continue to strengthen our beloved pastor and family and the leaders of this church, the youth, the teachers, even the children. Ikaw magapadalangin Ginoo. Salamat kay imong mga lamian kayong pulong, Father God. Walay sama. O Lord, unta dili may makalimot, amo ning ma-apply. Walay pulos, daghan ming nakatunan, pero wala mi ma-apply. Sama ra nga namati mi. Pero ang among patukuranan diha gihapon sa balas, inig-abot sa problema, balwas ang among tanang pagkakristohanon. Pero karon Ginoo, tabangi mi nga mutukod diha sa mga bato. Please continue to bless everyone. We welcome still your Holy Spirit. Gikan sa pagsubang Ginoo, gikan sa pagpakita sa adlaw, pagbukad ni among mga mata, o sa mga buluhaton pa ni ining tinghapon, Father God. We enjoy your presence, O God. Hallelujah. I speak right now, healing sa tanang broken. Na ay mga broken din, Father God, I pray that you will heal them. Struggle, I pray that they will confess that they are victorious. They will receive it. They will be lovely. Nung pakita, Lord, kami tanan, napakyas imong atubangan. Apan imo ming giagwanta, imong gihigugma, gipulot, gigakos, gipasaylo. Tabangi po mi nga makadawat ni anak nga pamatasan Ginoo. Correct our heart, our mind, and our life. Lord, we love you, we praise you, we thank you. And all adoration, we return it to you, Father God, in Jesus' mighty name. Amen o amen. Amen. Ito pagpakan ito buhay nga Diyos. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Magapanindog tang tanan mga igsoon atong awiton ning awit pagsidlak sa adlaw ug hangtod sa pagsalop